Yes, good morning mga kabanwan. Iyan na po ang inyong masiglang nanay sa kabuntagon. Good morning sa tanan. Naglakaw ang inyong masiglang nanay. Kay mo adto ko og bagsakan kay aron pagpamalit dito og mga utanon. Og sure ko nga barato gyud kay fresh from the bucket. Aniyan. Minot kay view ang akong loyo gilaktan mo ning among barangay Kayang Sabco City. Minot kayo no. Mura kog naa sa Africa. Ayan, Africa. Subay sa karsada nga taas-taas pa. Okay, let's go. Mga kabanwa, narang akong manok na super beautiful. Handsome day ay. Handsome day na si Bulaw. Manang, guwapo. Guwapo kay na si Bulaw. Wagi day? Wagi yan. Say kasulti ni mo Bulaw. Say kasulti ni mo eh. Talk to me in different language. Different language, Bulaw. Talk to me. Are you listening to me, Bulaw?